Hello guys, so mao na ning kaupat. Hello guys, so mao na ning kaupat nga part sa kabalo ba mo? And oh well, taas-taas sa tag na kuan, nanay nag-comment, nanay nag-appreciate sa akong video, pero thank you kayo. Sa mo sa kuyab, thank you kayo sa iya. Sa mga gatanaw, thank you kayo sa inyo nga gatanaw mo. I hope nga namoy natun-an atong mga past videos nako. And karon magsugod na ta sa kabalo ba mo? Part 4 din guys ha. Kabalo ba mo guys nga ang hummingbird taga minuto 1,000 ang heartbeat ana. So wala na siya nakakapi. Tub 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 tub. So kabalo ba mo nga ang dragonfly or unsay tawag na sa inyong lugar, sa among lugar ko ana siya sampirot. So ang sampirot or dragonfly di na kabalo mulakaw. Sa iyang unom ka buok nga tiil di siya kabalo mulakaw. Karon pagit ko. Oh kabantay pug ko ana. Igo na siya mulupad. Kabalo ba mo nga mga buaya or crocodiles dili na mulihok ang ilang dila? Sa mga 90s kids and 2000 or kinsa pa'y nakaapas ani nga program MTV, ang first video nga ilang gi-play is video Killed the Radio Star by the Boogies. Inon po wala man mi MTV sa una. Mana ra ko sa uno. Power Ranger big. Kabalo ba mo in 1878 ang unang nga telephone book nag-contain ra siya og 50 names. So wa pa mo ko nabuhian ang panahon na and wa pa may telepono ana panahon na dito may ato tong sulod bitaw kag box din na ay di gito box or gito siya area isa basta oy. Kabalo ba mo nga ang popcorn ang Aztec Indians ang naka-imbento ana. So, kinsa ba tayo lain naka-imbento ana? Kinsa tayo nagkuha na? Plagiarism. Sakto ba ko? Basta. Kinsa may kuha na na. Balo ba mo nga ang average nga tulog sa usa ka tawo yang spend is 25 years. So, ako kabalon sa Bisaya sa to? Sa average pero mo na. Kabalo ba mo sa Africa? Ang pinakadaghan nga patay nga mupatay og tawo nga animal is ang hippopotamus. Hinuon pud dako kay na sila. Isa ra kang ana nila wagtang. Kabalo ba mo na kuan sa elepante kana iyang dalunggan? Ang dalunggan daw sa elepante mo regulate daw na og body temperature so makapainit daw na sa lawas. Bantog day daghan kay mupatay ana nila no. De joke lang ilang task may kinahanglan na. Kabalo ba mo nga ang Arctic Ocean ang pinakagamay nga dagat sa tibuok kalibutan. Pero isa man siya ka dagat. So sa ato pa dako gid nga dagat kung dili nimo butang ngalan. Kapi ka breath na ako. Kabalo ba mo ang common nga mental illness sa tawo is depression o kabalaka. Kabalaka is anxiety. Ha, kabalo na ko unsa din ang anxiety sa Bisaya dai. Kabalo ba mo nga ang word nga laser na meaning pa na. Ang word nga laser meaning ana is light amplification by stimulated emission of radiation. No. So kabalo na mo. Kabalo ba mo nga ang crocodiles dili sila ganahan nga mudako pa kung asa sila nagpundo, asa ilang area or asa ilang home base kay di sila ganahan nga makitaan para madali sila makakapaak o prey. Except ni Lulong. Kana si Lulong, mutant na. Kabalo ba mo nga ang skin or ang panit, ang pinakadako nga organ sa human body na naibalanta na sa kuan sa IG. Kaya nato yung uraga sa tawag ato, pakulo bitaw nga manaana na question mga nana din. Pag IG gani sulay. Kabalo ba mo nga mga baka or mga cows, wala na sila ngipon sa ilahang taas. Nara diri sa ubos kanya. Kung makakita mo yung baka, tanawa kay ninyo. Kabalo ba mo nga everyday is holiday? Dili kay diri taga-adlaw holiday na. Ang akong pasabot is everyday is holiday, taga-adlaw holiday kaya asa dapit sa kalibutan na ay ga-holiday. Kabalo ba mo sa Italy? Kung asa ang tree fountain makitaan, kung maglabay mo og coins dito, ang coins
kolektahon na sa kinsa mo collect ana and i-donate na nila sa charity. So wa pa ko katog Italia basin sing nay ganahan ngwan dia. Duha mi kabuk. Akong uyabog ako. Salamat. Kabalo ba mo nga ang French fries nag-originate na siya sa Belgium. So dili siya sa French. Kinsa gabut-buot ana nga French fries. So lain po kay paminog Belge fries. French fries na lang oy. Sagdi na lang gud ninyo taga Belgium. Kabalo ba mo nga naay 31 billion 557 1,600 seconds ang tuig. Grabe ka. Nana din na no kung i-seconds mo. And mao na to nga atong video karon guys, and hope nga namoy natunan sa video karon. Kung namoy natunan and ganahan pa mo more videos, just comment down below, like, share and subscribe to my YouTube channel. Somewhere in this small box nga inyong makitaan, push the notification bell for more videos. Sa nakasabot and sa wa nakasabot, sorry sa inyo guys. Mao gini ang native language, magbinisaya sa ako, and see you in the next video. Bye.